Maayong adlaw, kuya din ako akong pamilya, akong papa, akong anak, ug akong ang afam. Bisita day mi sa ako ang kuya ug sa ako ang mama. Sa wala pa kay baw guys, duha day kabuk pa nagsuon ang ako ang maguwang namatay atong October 1, 2008. Karon guys, pagka January 23, 2023, namatay ang ako ang mama guys. Sakit kaayo pamalandungon nga wala na tay mama ug wala pa gid tay igsuon nga masampit, pero unsaon man nga pagbuot man sa kahitasan. Na-monetize day ko guys tungod atong video sa reels nga akong gi-upload bahin sa ako ang mama. Gitabangan siguro ko sa akong mama guys para mamuni ko diri sa Facebook. Kay kato bitawng nawa siya guys. Sus, nawagtangan ko sa paglaom, magsige lang ko hinuktok sa luyo, magsige og hilak. Murag wala na bitay gana sa kaugalingon. Pero gitigaan ko niyag pamaagi para malingaw ko. Na-monetize ko sa Facebook nga wala na ko damha nga may ma-monetize ko mo to nga naglingaw-lingaw ko, nag-upload mi sa ako ang bana. Ako na lang gilingaw-lingaw ako ang kaugalingon kay sus paita. Dili lalim kung mawagtangan ka og mahal sa kinabuhi. Pero kitang tanan padong magita didto, wa may mobato aning kalibutan. Bisag wala na sila diri sa kalibutan, ato gid silang handumon atong bisitahon. Mao nang laban lang kita sa pagsuway guys. Hilak gamay, katawag dako, hingana lang.